I trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Karon mao ang Domingo sa kaamguhan alang sa mga piniresotang kaigsuunan o Prison Awareness Sunday. Si Kristo mismo nagtudlo kanato nga siya anaa sa mga pinireso. Unsa may atong buhaton kanila. Kini atong gibuhat kaniya. Siya miingon, sa dihang gipreso ako, inyo akong gibisitahan. Sama ni Bartimeo nga buta, kansang mga mata giayo ni Jesus, ug nakakita na. Kita usab, unta mahigmata sa atong pagtuo, ug makakita sa presensya ni Kristo, diha sa atong mga kaigsuunang pinireso. Muhimo unta kitag mga lakang o programa o kalihukan aron ilang mabati ang gugma o kaluoy sa Dios. Palihog manindog ug dawaton ta. Daygon ta ang Dios nga puno sa kalipay. Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Para maandaw kita pagsaulog ning Santos nga misa, maigsuon, basulan nato ang atong mga sala. Amen.
kita sa Dios magagagawom sa tanan pasiluon ng atong mga sala dalung ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Dios dito sa Mag-ampo kita. Gamhanan walay katapusang Dios. Ligoon ang among pagtuo, paglaom o paghigugma. Himo nga buhaton unta namo sa mahigugmaon nga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo. Upaambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Diyos Amahan, magtigom sa iyang mga anak nga nagkatibulaag sa tanang dapit sa kalibutan. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Atong paminawon. Nagingon ng Ginoo, pagawit kamo tungod sa kalipay alang sa Israel, ang labing gamhanang nasod. Awita ang inyong ngalawiton sa pagdaig. Giluwas na sa Ginoo ang iyang katawan. Giluwas na niya ang tanang nahibilin. Dadon ko sila gikan sa amihanan, o gikan sa tanang suok sa kalibutan. Ang mga buta o ang mga bakul uban kanila. Ang mga mabdos o kadtong mga talianak. Mamalik sila nga usa ka kadakong nasod. Mamauli ang akong katawhan nga manghilak nga magampo samtang dadon ko sila balik sa Israel. Dadon ko sila ngadto sa kasapaan, agi sa hapsay nga dalan aron dili sila madagma. Sama ako sa usa ka amahan alang sa Israel. Ug ang kamagulangan kong anak mao si Ephraim. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo nagimugdag kong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo sa pagbalik sa Ginoo, sa nga bihag sa Sion, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Uniyang atong baba na puno sa hudiyaka, hugang atong dila sa kasadya. Iuli ang among kapalaran, O Ginoo, ingon sa masulog nga mga sapa diha sa kamingaw sa kasadpan. Sila nga nagpugas nga naghilak, mga ni nga mananagsadya. Bisan manggula sila nga magdangoy-dangoy, managdala sa binhi aron ipugas, mamalik sila nga managsadya, magdala sa ilang ginalab. Ang Ginoo naghimugdag kong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Ang Kristo mao ang labawong pari nga gipili sa Amahan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat sa mga Hebreo, atong paminahon. Ang tanang Pangulong Pari, gipili o gitudlo gikan sa katawhan, aron magalagad sa Dios sa ngalan sa mga tawo. Maghalad siyag mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sama kanato, maluoy siya sa mga walay hibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglang maghalad siyag mga halad nga sunugon, dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon haron mahimong Pangulong Pari, kundili ang Dios maoy magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sa samang pagkaagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon haron mahimong Pangulong Pari, kung dili gitudlo siya sa Dios o giingnan. Ikaw ang akong anak, maimo akong amahan, karong adlawa. Mingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan. Ikaw mahimong pari, hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melchizedek.
Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni sumala ni San Marcos. Miabot sila sa Jericho. Sa diha ang lubiya na si Jesus uban sa iyang mga tinun-an o sa dakong panon sa katawhan. May buta nga nganlag Bartimeo, anak ni Timeo, nga naglingkod o napakilimos daplin sa dalan. Pagkabati niya nga kadto mao di ay si Jesus nga taga Nazaret. Misinggit siya, Jesus kaliwat ni David, kaluy in town ako. Daghan ni kasaba, ipahilom kaniya. Permisamot, tinuon siya pagsinggit. Kaliwat ni David, kaluy in town ako. Ihunong si Jesus umiingon, tawga siya. Kung sa gitawag nila siya, gina nila ang buta, paglipay, tindog kay gitawag kaniya. Unya, giwakli niya ang iyang kupo, milukso siya, piduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta, magtutudlo, gusto unta ako nga magkakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, lakat na ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Diha-diha nakita ang buta, umikuyog kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nangisuon hangyon ko kamo, no? Nga mag-imagine ron kano tara. Let us play without imagination kano be. No? Try this with me, no? Kanang suway ko ninyo kanang piyong ang inyong mata ko, no? Apel ko piyong. Na-imagine nga buta ka. Unsa kahay kahimtang sa imong kinabuhi, no? Kung buta ka. Sa imuhang gilingkuran karon, no? Gilingkuran karon, kung ikaw mabarog, kung wa kay makita, asa ka paingon, no? O makatultol baka ka sa dalan, pauli sa inyo, o asa ka padong. O unsa kay bation nato no kung buta ta. Kung ita kita sa mga naon sa minahal sa kinabuhi, ita kita sa kanindos kalibutan, o di na kita sa kani programa sa telebisyon probinsyano, may isuon, imagine ka, no? Kapait ka, no? Kalisod kinabuhi ka. Kalisod. Mahibawa ba ka? Ang Ginoo naghisgot na nag-ingon nga lisod na nga butata. Pero di man doon na pa mas lisod yung kaayo nga pagkabuta ang tao. Kanang giingon sa Ginoo nga do have eyes but cannot see. Dunay sa ayong mata pero buta dili ka kita. Mas grabe ni siya ang kahimtanga. Kanang people who have eyes but refuse to see.
Mga tao nga kaha, no? Nabutaan ko ron sa kasuko o kaligot-got. Tanawag, unsay may tabo na tawhana. Mahimo siyang mabuhat o mabutang, gidi, mupatay, magani siya. No? Mupatay. Mga Farisiyo, no? Nga naglagot ni Jesus, kaligutot ni Jesus, tanawa, di gid sila kakita sa kaayuhan ni Jesus nga siya ang Mesiyas. And they even plan to kill him. Di gid. Buta tungod sa kasuko o kaligutot. Naay itong buta sa itawag to sa gahom, no? Sa power. Look, kung gawhan ang mga tao nga naa nila, tanawag kung siya buhat nila. Pagdaog-daog sa uban, no? Kinabuhi sa mga tao. Sama buta sa salapi sa butang kalibutan. No? People who are greedy. Tanawag buta na kaniana tanan. Korupsyon, kawat, tikas, what else? No? Yung dumatong Domingo, so sa Batanon, ningon Jesus, unsay akong buhaton na ako'y kinabuhi, bangon akong kinabuhi dayon. Ningon si Jesus, sige, kini ang buhata. No? Baligyan na tanan mong kabtangan, niya, sunod ka na ako. Pero, unsay natabo, di siya makahimo. Tungkol kay dato kay siya, nabutaan siya siyang bahandi, muna nga, wa siya katagamtam sa bahandi sa langit nga gihalad ni Jesus, the treasures of heaven. Wa ni madawat. Yan ingon Jesus. Ni pauli ni tawhana nga minhoy huy-huy ang abaga ug masulog mo nagaayo. Mga igsuon, kita tila din hino, mo tinibutan na to din hiningali. O pasapit ang buta, may matong mata kita mangita, papetay o tsuhos. Pero kuyaw kayo kung naata anang pagkabuta sa kasing-kasing. Doon natin mata, pero buta ta tungo kay naata sa sala. O timae mga suong rabano, kita wino nga kita naani ini sa to pagkahakog, tanabuta nga anayana. Naata sa sala. Kaya unsa man gyud mga isuon ang itawag to ang pagkabuta. Ang tao na buta na sa darkness, na sa kangit-ngit. Ang tao na sala na sa kangit-ngit. Ug naa ka sa ngit-ngit, dili ka makakita. Nahibaw ka unsay labing gitawag to masulubon sa tao na sala na sa kangit-ngit, di siya kakita sa Ginoo. Di siya kita sa Ginoo. Kung ang langit mao kini no, ginata ang langit kuno mao ni kahimta nga the time wherein you will be seeing God eye to eye, face to face. Kung mao na ang langit. Ang tao kung malangit na malipayon siya, fulfilled siya kay makita niya ang Ginoo. Ang impierno mga igsoon mao kung ikaw forever di na juga kakita sa Ginoo. Mao na impierno, never will you see God anymore. Ug unsa pay mas miserableng kinabuhi nato niya na when we will never able to see God sa atong kinabuhi. Amoy ato ang kinahanglan o kalipay sa kinabuhi. Una ngayon lagi nga mo ampo ba kining singgit ni Bartimeo ba na Bartimeus ba na Ginoo taon kaluy ako no? Kaluy ko unta ako makita mao gyud ito pag-ampo, no? Ang kaluy-an ta sa Ginoo, ang kaluoy sa Ginoo ta gyud. Muhatag ka nato. Kung imuhang paminaw ng istorya sa ni Bartimeus dere ba. Buta siya, no? Siya pagkabuta nagsinggit siya pag yung Ginoo tabangi ang taong ko, no? Kaluy ko, Ginoo, kaluy ko. No? Nagsinggit siya. Buta na siya sa Ginoo, no? Unsa man imong gipangayo, unsa may akong gustong buhaton. Kung paminaw nimo ang ebanghelyo, puong pa ni Kristo, puong pa ni Bartimeo, Ginoo, kaluy ang taon ako.
So, iyang ipangayo, ang kaluoy sa Ginoo. Kaluoy sa Ginoo. Mao yun. Pero, lungutan ng Ginoo, unsa may gusto na kong buhaton. Unsa mang buhata sa kaluoy nga imong gusto nga akong matuman nimo. Tanawang Ebanghelyo. Ang unang yung gusto yun ni Bartimeo mao, sa pagsigit-sigit niya ba, Ginoo, yung taong kaluoy ko, Ginoo, taong kaluoy ko, bisan pag-iingat sa mga tao, saba diha, Ginoo, kaluoy ko, ang iyag yung tuyo unang yun. Nakaluyan siya sa Ginoo, nga ang Ginoo mo take notice in him. Nga ang Ginoo makakita niya. Kaya hibaw sa Bartimeo yun, nakaduhog man siya ng daan, na kini si Jesus manunubos, magiluyon. Hibaw siya kung ang Ginoo mo tanaw lang niya, luwas gid siya. Sumunod ang ipangayo niya, nga ang Ginoo mo tanaw kaniya. Nya kung di mo susihon ng Ebanghelyo, makita nimo. Doon ay sa kaduhang pangayo. Pangayo niya mo, nga Ginoo, nga unta ako mukasunod kanimo, mukuyog kanimo. Gani, nikuyog yun siya sa Ginoo. Tabangi ko, aron makakuyog ko kanimo. Usa man yung pagkuyog sa Ginoo. How to follow Christ. Kita, mutabang gini tagbuta, napalabangon na tugdaan, o sa may itong buhaton. How do you help? Agakon. Agakon ni mo yun. Agakon. Ni mo na yung pangin ni Bartimeo. Tabangi ko, yung makasunod ko ni mo. Pero, agaka ko. Agaka ko. O hibaw ta na ang isuon, ang Ginoo tungod siyang gugma kanato, di lang gani agakog kuguson ba ganita. Maunang kaluoy sa Ginoo. Muagak siya kanato. Unya mao na to ikatulong pangayo niya, no? Nga kun agakon ko nimo Ginoo, unta ako makakita na. Ha? Makakita na. Yang sa tubag sa Ginoo, nakakita ka na tungod kay sa imong pagtuo. Pagtuo. Tanawa, ang si Bartimeo nakakita siya, no? Kay siya nagkupot sa Ginoo ug mao sa iyang pagtuo. Unsa man ang pagtuo? Ang pagtuo mga igsoon is to see things with the eyes of Christ. To see things, no? Ang mata mo, diaga ko mo Ginoo, ang ikaw na akong mata. Ang akong mata, ikaw na akong mata, ug nga ang akong tan-awon maog gyud sa ang imong tan-awon. Maysuon kitang tanan dulot ta pagkabuta, and ask for the mercy of God. No? Again, ang mercy unta pagayon to mga Lord, look at me. Helpless kayo, way mahimo. Please, I trust in you. Trust in the Lord. He will help us. And then, wag you cling to the Lord. He will guide us, God. Ang iyang mercy, He will really guide us. Hold on to Him. Bisan pagkahatingali ikaw, di nakakita, pero you will be able to see tungod kay moaga gani kaniya ang iyang mata, mo ang mata, o ikaw, mutanaw naman ka sa unsay tan-awon ni Kristo. Your eyes will be God's eyes, and you will see what God or Jesus is seeing. Ngayon, ato sa tupapa ba? Naisgot siya nga, kita ba, ang mga tao rong panahon na bitaw, mura ba ang ilang panglantaw ba, ilang pananaw-lantaw, mura lang ang ilang kaugalingon ba, so much of themselves. Ang nakita ilang kaugalingon, ilang kaugmaon. Yeah, people today are focused, mga kamirakos kalibutan are more focused on the rich, the beautiful, the kini mga tao ngayon na mga stars is there. Pero sa tupapa, dili unta gyud. Unta ang ato mga mata
mata sa pagtuo nga mao sa Ginoo. Itutok utagi nato dito sa kasagarang tan-awon sa Ginoo. Mao ang pagpangita sa nawala. Ang mata sa Ginoo nga napuno sa kaluoy, kasing-kasing sa kaluoy, nangita sa mga timawa, sa mga sakiton, tanan. Mauunta na gyud ang ato ang mga mata. Makakita ta sama sa pananaw sa Ginoo sa mga timawa ug kabus. Sa akong parokya, regularly magbistaan mis mga dili ta mga sa prisuhan, we say mas sa mga prisuhan dito sa mga kaway sa Talisay. Pero nasa center diha namo sa mga gitawag na to children and women development, no? Or CAR, karang children at risk, mga batan-on nga tao nga gagmay mga bata gipang rape itatata na ba naa sa nay namo diha nga pristuhan muro dili pristuhan ko dili correctional center ba sa mga young, no, underage in conflict with the law na diha mag-adto man mi magpampisal magmisa, no, and we mingle with them, no. So diha ka akong labi pa ning mga bata taong gagmay kay ba mga kuan yung pastila, no, kung panlitan if only their parents ilang gilikanan doon na lang tayo have focus dili ta mga buta tutukan nila ang ilahang mga ni ilang mga anak kung ta ang kini sakit ni ang simbahan gyud ba tuno pa lang gyud mas mututok pa gyud ba, no? Sa mga itawag to sa timawa kabus ug lipas sa mga batan-unan ba lang ini karon diha sa kahimtang. If the church has more on eyes like the eyes of Christ ba, no, mas anha ang tutok ba kaysa mga project simbahan kaysa mga kuan ba kun natutok kana. Matong gobyerno ang tagyon sa no, mas mututok gyud di anang mga butangan. Mga isuon ang atong poorest among the poor matabangan juga ayo. Nagbisa ko itong sa semana. Unya, mintas nagbisa may natandog ay ko sa kanta. Kaya ilang gikanta, maaman ang kanang gitawag tog kanta na ulahan og buta, no? Ang chorus mga buta, buta kita sa pagpagabana. Buta kita sa luha. Way pulos ang kahayag sa atong mga mata kung sa kasing-kasing magpabilintang buta. As if they are telling people ba nga, look at us. Look at us. Pabitaw isuon kung kita ang tagyod, no? Makikita na. Mumbawa na ito pagkabuta. Pero nindot kayo ni siyang awita, nga gusto ko nga kantahon ni as a whole. Munang gidaan ako ang usa sa gitawag na to formator or guardian diha gyud sa center sa mga prisuhan o sa mga bata nga diin ilang giawit kini giduyugan ni sa ilahang choir in charge si Dario working with us in the prison dili prison kanang center for development og gusto ko nga mandungan to ning awita og hagit ang tanan ba may pang ning adlaw karon sa mga pinrisog timawa ba nga unta kita magmata atong pinahon. Pagkadaghan sa nahigmata nga nangandoy pang matulog kay mas tamis ang magdamgo sa butang dili tinuod ang saksi sa kamaturan mupiyong lang kasagaran ug magantos lang nga pasipadan sa gugma sa kaangayan. Kung ako ang magasaksi
sa mga pag-antos sa uban, nganong dili ka musulti, nganong wa kay baruganan, ang saksi sa kamatuoran, mupiyong lang kasagaran, ug mag-antos lang nga pasipad-an, sa gugma sa kaangayan. Buta kita sa pagpakabana, buta kita sa luha, way pulos ang hayag sa tong mga mata, kung sa kasing-kasing magpabilintang buta. Buta kita sa pagpakabana, buta kita sa luha, way pulos ang hayag sa tong mga mata, kung sa kasing-kasing magpabilintang buta. Buta, buta. Amen. Nagato ako sa Dios, samahan magagagakaw sa tanan. Magbuhat sa langit o sa yuta. Kay Iso Kristo, yung anak kapunto, Ginoo nato, manang ko sa lalang ng Espiritu Santo. Ganyan ni Maria na Biblia. Isagit sa Poncio Pilato. Nang sa krus na matay, ginugo. Mikulsan sa mga ningatay. Sa itulog kaagad na banhaw, bisaga sa langit. Galing ko sa tuo sa Diyos Amahan, magagagahon sa tanan. Gandito mabalik siya, propagong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasayduan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayo. Amen. Pagampo kita sa Diyos Amahan, nga nag-agag siyang katawhan, gikan sa kaingitan ngadto sa kahayag. Sa matag pangamuyo kita moingon, danaagi kami Ginoo. Danaagi kami alang sa atong simbahan, uban sa mga nangulo niini, nga kanunay kining maglamdag sa mga tawo nga anaa sa kangit-ngit, pinaagi sa walay puas nga pagsangyaw sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong panggamhanan, ilabi na sa Departamento sa Hustisya, nga palambuon unta nila ang kahimtang sa mga presuhan sa nasod. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa pagsaulog sa mga klerigo o konsagradong kinabuhi, nga matagan unta natog igong pagtagad ang mga piniriso natong mga igsuon. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga may balatian, ilabi na sa maigsuon tang piniriso nga nagmasakiton, nga ila nang masinati ang makaalim nga presensya o gugma sa Dios pinaagi sa nagpakanabang Kristohanon. Magampo kita sa Ginoo. Alang ka Monsignor Teofilo Kamumot, obispo, nag-alagad sa kabus ug masakiton, nga mabayaw na unta sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga kalag nga naa pa sa kangitngitan, nga malamdagan unta sila sa kahayag nga walay pagkapalong. Magampo kita sa Ginoo. Nagitong
ganahan ihatag ang himpig kagagawasan sa imong mga anak, nga mata pag-usab diya sa Espiritu Santo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo kita kining sakrifisyo dawaton sa ngamahang magagagahom sa tanan. O Diyos, Ginoo namong gamhanan, dawatang mga gasang among gihalad. Itugag kining among pag-alagad, maghatag kanimong himaya, kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang imatarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay ekstanang dapit. Nakita namo ang imoy kinutubang gahom, pinagi sa imong paagis pagpangluwas. Manika orong pagluwas kanamo, pinagi sa gahom sa imong pagkakadiyos. Panmaw imong pagbuot, nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisaliko sa tawo paghigala kanimo, panang tawo mismo ay nag-uli nini kanamo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, tagasangyaw kami sa imong himaya, di silang huwag hunong nga pag-awit. Santos tuburan sa nagkasantos,
Padalay mong Espiritu pagsantos ng mga gasa, mahimo kinalang kanamo, nga lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan, pasalamat umipikas, mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos sa panihapon mikuha sa sakalis. Salamat o pag-usabog midaig, mihatag ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon ka mga tanang gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, bugog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala nga pasaylo. Buhata kaniyang paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabandaw, si Kristo paghandong sa kamatayan, pagkabanhaw ni Yesu Kristo, naghahalad kami kanimo Amahan, ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Imo kami nang alawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusahan ta sa Espiritu Santo. Nung numigin imong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, o sa among Obispo sa tanang mga pare. Hinuli mo sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga banhaw sila ag tanang nangamatay diha sa kaluoy. Dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, mo kami makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa mga santos nga katuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong Amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos.
Ay kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ng Kristo, among manunubos. Ginoong Kristo ni kas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaniya kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos ko naman na kaninyo, makita pa naginig suunay. Kurido sa Diyos, nagawagtang sa las kalibutan, mula ang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O ginuhingpita dinhi kanamo ang gugma nga among maambita ni ining sakramento. Yung mga kining among pagsaulog sa misa, mabubungahon dinhi sa mong kinabuhi.
Kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Pagampo kita alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit ug kamatayon sa krus. Itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinawag nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Magkaang mong gipili siya para mahimong santos. Ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buyog hari, ubang kanimo, diyas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat karon sa atong sponsors and donors, ang atong choir, Sons of Mary Choir, atong Pilgrims, Legion of Mary, Senate of Cebu, led by Grace Baguio, no? Salt and Fire, Santo Niño, Santo Rosario, ag El Shaddai Group. Thank you for coming. Atong offerers si Becky Peralta, Carmen Cañete, og Tess Macias. Daghang salamat ninyong tanan. Ang Ginoo mana kaninyo. Nalangin ang Diyos magagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kadali lang, no? Karang hapit ang mga adlaw sa mga santos, adlaw sa mga minatay, no? No? Unya, kumusta? Andam na mo? Ano? Kisa nga mo? Jeng, Sister Jane. Jeng. Sister Jane, ano saan ipangandan mo? Saan may pangandan ninyo, be? Ay, nagandang namig mga kandila, niya prepare namig budget para sa flowers, kanang mga kinanglanon dito sa sementeryo, lamisa. Kalag-kalag di ay. Oh, magpamisa. Ha? Oh, napadala namin para sa mga sa probinsya, sa among mga minahal dito nga para gamiton para sa misa. Rep, ha? Nag-andam na og kuan para pamisa, papasuga sa minteryo. Wala yung andam ninyo. Walain. Ini ka human na tulos gawas mga on. Kasi nga ito si Emilia. Begin is from Lara. Masama ito pangandan sa Ang Adlaw sa pangandam Santos. ka nang nagpamisa na sa mga kalag. Maura gina. Oo. Human. Ikaman mo adto sa sementeryo magduo mamalit og bulak. Wa may haluin. Ang ato lang masabtan kini bitang adlaw sa mga santos, adlaw sa mga minatay ba, no? Kini dako kay ning kasalugan sa atong simbahan. Kaya ato ang maning murabag ki atong gi sa ulog ang kalabigitan ba sa atong simbahan, sakop sa simbahan, ang mga santos nga niya sa kalibutan, bisag kita di ta santos, kita matag santos. No? Ni ato ang mga igsuon, atong gipistahan, ang mga santos ito sa langit, no? Nga sakop sa simbahan, unya ato sa gipistahan, ang makalag sa purgatorio, may pagkato nga nag-antos paghihapon ba, gigilimpyuhan pa. Mao ni si gitawag sa simbahan iyang atong pagtuong, atong ang kahiusa, communion of saints. No? Nindot kay ni siya. Kay sa atong niining adlaw ba, murabag, kining katulad ba sa mga santos, isip simbahan ba, hiusa man din ni Kristo Guds mahigumay o pagtinabangay. Muna kabatigol ka, no? Nga sa ados mga santos, mga liyatas mga santos ba, kay kita gyud di ita di mahimo na to ba kundi tatabangan sa langit sila tanang mas Ginoo mga Eliya mga motrisin sila kanato muna nga sa ados mga sadaygon nato sila unya hangyo to sila nga tabangi mi taon dire sa pagkumbati pa sa kalibutan intercessions nila muna sa ados mga santos unya ados mga minatay kita no uban sa mga santos o sa tuwa mga pag-ampo makatabang ta sa itong isuong tuwa sa purgatorio. No? Lipinaagi ni Kristo, no? Sa grasya ni Kristo, sa kaluwasan.
muna ang atong mga pag-ampo makatabang kanila. Indot kay no murag kining adlaw ba nagunitay ta sa santo siga sa langit o sa mga lugar sa purgatorio, unya we can still help each other di ay. So mo ni sa mahintabo. Mo ni sa simbahan nag-awag ka nato nga ang ato yung kalihukan importante ang misa gyud. No? Musimba kita, no? Diha man ano mag-iusad di santos nga misa. Nga ang grasya sa misa di lang himaya na to ang Ginoo ubos mga santos. Ang grasya sa misa kitang nanimba ug ang grasya sa misa alang sa makalak sa purgatorio. So mao na ang grasya sa misa kay ang sa misa hibaw man ta mao man na ang sakripisyo ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan, di ba? So mao na gyud gani makadawat mag-indulhensya tani ana. Ni kaduha gyud ta simbahan nga muduaw ta sa sementeryo. Amen. Duaw ta sa sementeryo. Kada duaw gyud to no, do na tay indulhensya. Plenarya pa gyud, di ba? Nga ato iko ihalar to alang sa mga minatay. No? Muduaw ta ha. Duaw ta nga to. Unsa ono to pagduaw? Di man ni atong giduaw ang patay. Dili ang buhi. Di ta may ito, mga ito tag-menteryo. Ato ta magkita sa menteryo. Mag-text ato dito sa menteryo. Ato ang mga minatay. Ini ato ta nga to, in order to pray. Dili to play. Dili ta magduag baraha, dili ta magkuhan. We pray, no? Unya nindot kay na kadto man expression, no? Nagdata kandila no, na kandila. Nindot ay kandila god. Hayag man na Kristo man na kada ugbog na mo kandila gipakita nimo na nga murag now I am the presence of God, no, gipadilaam na to, no, pero in taon ha ay na pasig kandila ay na pasag ding kandila gidagkot lang diha bulakaw diyon ka uban ning nagpag-ampo kay imo na ibilin diha kawator na. No, it's crazy. Butang na mo kandila, but you pray. Kay ugbog sa kandila, mo nang God's presence is there, then you pray. You pray. Ubay ginagpag-ampo gyud ay nabiyae diha, no? Unya of course, atong flowers expression man ato sa pagmahal nila that we still love them. Diya mao na sila diha. Unya, di man isad. Mo na panahon ba nga when you pray, you meditate gyud. Mao na panahon mag-istorya mo pag-ayo sa inyong mga igsuon diha nga minawar sa kinabuhi nga ana diha ba nagigda-higda na kay mag-istorya sa ninyo. Time to pray and to meditate, especially about life and death. No? Makadungog jud ka. Mingon din nang kita sa mga sulti mga minatay ba nga siya. Mayo, may ni akadinhi, no? Andam-andam diha. Kaya karon akadiha unya ari sa kangare. But it's time to pray and to meditate. Maingon na ni ana. Na ay mga kaong-kaong diha, no? Sige. Kalag-kalag ba? Unsa na padre kalag-kalag unsa man padre? Muro costumbre ta ngalena. Nga ang primero, kay andaman na to atong mga isang nga matay kusog kay itong kaog apple o humba o Mallorca atong ihatag ba? Oro? Facebookin mo ana nga galag. Pero it's there. Pero ina igumana kita sa makaon ba? Primero makaon kag do mo hurot, kita nang makagwang mo hurot. Mo na. Pero this is a time when we could be ato ang bonding gyud as a church. So gikan sa mga santo sa langit ngadto sa purgatorio, we become ang atong panag-inig sunay diha sa gugma ni Kristo atong lig-unon. Because we are just one church. Gihiusa sa mga santos. Amen.